Anak ko problema na. Ganahan? Ganahan kay ko pero tanawa. Kuto naman na dahil. Kuto naman na. Anak ba, hait? Pili, kanang May pilon. Pilon. Kanang pilon ko no. Kuto naman na dahil. Ako lang kuto na dahil. Kanang hait ba? Say thank you. Sarap ko na. Gano'n ko rin? Ha? Gano'n ka mata ba? Eh mo magkagnaon sa ko. Wala, kaya Ikilig ko. gawak mata. Na, hinatag ni Miss Go. Problema, hait. Dino di ang kolon. Nindot ang problema, hait din hina. Magtihan mo na. Correct nga. Mangiro guys. Ganan sa mukhaon ng mga prutas. Ganing kapayas. Hi guys! Good morning! Hamong gi-update sa ahang mga tinang mga buwak na nalalingsing na. Muloy Ginoo basi mabuhi ni guys na was dyan na laos. Tawa. Agkataning kuan katong buwak ng ibang hatag ni Mim na 3 days. Walang kaning rose ug mabuhi ba ni. Diyan na agka rin na. Naning sa lingsing gyapon. Mga presko ilang mga dahon. Dipindi siguro panis pagkatiman guys basi mabuhi ni. Ingon sila di kuno na mabuhi kay buwa dabong pa. So gisoja na ha. Nawa. So guys, so kunin to silang giingon nga di lagi ipatanam ipalabag na lamang kuno ni kay di day jud kuno ni mabuhi kay nalagi buwak ja dabong kuno kaadso agkuan. Pero guys, hazang gisuwadjan kay God knows mabuhi ni arang jud na may agbakanahan jud kog dalya guys kay arang ka baga og mga buwak unja. Kanang update mo na next na hang vlog guys mga 3 days karon sugod gikan karon 3 days ang ipatanaw ninyo og ning salingsing ba ning mga sanga. Unsa guys, karon kuan magluto de ko ganang inanunan. Mao day nag-isda nga hinlo ang tere. Arang ka presko panis paghatod danhi. Ja guys, pila maray oras nakaluto na day ko mga ana dita kay moto demis barangay kay magbayad mig tubig karon. Nga ana mis amang inunan. Sabi mo bangot baboy. Salin-salin na mong suwa. Dahil kaya nagmanatagkaon muna ko tambayad tag tubig. Kaya na may guys sa barangay Pubok at may magbayad sa among water nga tumasawa na nabayri. Sabay. Morning. Morning. Samay lang. Ang manamig bayad. First time yung dari nagbayad ng water kay sa may tumas sa may kayb ng tubig. Sige pudda nami. So mani ang barangay saan ni barangay Pubok, Poblasyon Occidental, Valencia. So nice sinlo ilang barangay diya. Na dito si Ate Viol katong gwapa nga niwang niwang. Ali day. Akaila sila ng madari. Salamat po sa kanang mga taga Poblasyon dari barangay Poblasyon Pubok kay mga abi-abihon ang ilang mga tao day pag yun day kay hagdan taas ba day dali ha daan na okay so nawag namin silang hagdanan kapakapa kapos PL ali na day ay day Poblasyon Occidental. Mao ni ang Poblasyon Occidental multipurpose. Cool.
Ali di kay nagawat na ta gibijaan na ta ginadugay ta. A few moments later. Ya guys, pila may oras da na pud Miss Bay na uli nami. Takuan guys. Talaga sa dagat na. Kuya lagi na dyan. Alay na brad, kaya ate na pulutan brad. Masa giugasan buling-buling dyan, o kasi. Anak kaduduk ka diha. Ano ba ko? Aku oy. Kasi guys, aku guys. Kaya palugit ako. Madagala dako jud bisud sa kono gasin na. Makaan lagi na tiri. Enggak pura non ming kilaw-kilaw. Wala ba lagi na. Ay mata nang giluto na kay sa kalsate. Ja guys, yung mga tao di balik na sa trabaho, arang sira na yung trabaho guys kay bidudangan man lagi haligi. So lisod na isud ning haligi aring nanay kuan mga damba. So pasensya na mo silangas kaya ang kasagag badong panahon na, grabig budget. Kunin mga tawhan. So guys, babalik-balik tada ni kuha na sa atong content nga sige pakitag isda. Daday isdang dako di Pinadani ni Bulanong Dako guys. Shout out ni Bulanong Dako ni Ate Lili Neri. Salamat ka adote. Unja karon haning hiwaon uli hasang kiskisan day ko kay bagunsan isda guys. Kanang ning asabon kay gimingon ko sinabaw arang pang kaprisko. Asa ang kiskisan o gahang limpian. Salamat day sa pagpahatudan ni Ate Lili Neri ug ni Kuya Bird sa isda nga arang kamako. So then guys, dato din is mga sudan kay arang kadagang presko pang isda. Kay na naman may mga suki dani guys, kung kakuha ganin sila kanang presko pa dyan ding hatdan dani para magud pang bayran. Arang paka presko guys, na isda grabe kuha ni sa anak ni Ate Lili guys, Bulanong Dako. So din arang ka kuan makahigop jud ka dinig sabaw nga presko pa kay naay mga daghang mananagat. Diyan na pa dyan yung discoveryan kay dari din sa amang kilid dras kaning siwil o dyan imim kaning public siwil arang naghanaday ka dyan kuan sisi arang kamagka kakuha lagi sila sa Marcos na si Janjan si Terry nagkabuang rin panguha kay pwede na rin ko nang makilaw guys. Diyan ka ni isda haning sabon kay maglamit din sabon. Hi guys. Diyan kay pira may oras hanang kon guys nagang sinabaw guys ra. Arang kalami ni kay naay panakot. Wala man habot ang green kon ra. Kamate, sibuyas. Ay, sibuyas lagi o kanang luya kay na masteri bawal man sa green. Ikot ra sabaw. Oh, baskog. Asa is dati? Boy, ni sa mara naghas. Lukon, aw sana. Si lukon shrimp lagi nang lukon. Asa na? Oh, luto. Karapani. Tagsamig, kuan kay lagdo mig lamisa. Tagsamig sabaw. Kaya ko anong brown there. Diya kaning sana din abot ng LBC. Kuan ni guys, gift birthday gift kuno ni Nija. Regalo ni Nija sa pa-birthday ni Nija gift Cebu. Tanaw kun sa bana. Uy. Wow. Wala man. Uy. Cook din na di. Ano ba ng cook man? Pay man sila ka cook. Diyan. Ano? Siksihan man. Hala. Sakto na. Ini mas 60 day. Wow, sana Sino mahal? Sino? Thank you. Say thank you. Ingas gorgeous. Salamat sa video. Oo. Huwag na pula no. Salamat po sa kuan. Supaw. Amit kulor. Thank you, day. Wala ka kayo mag-usapon im. Nga, di kay bagsupot. Thank you kang kuan.
Miss Go. Kuan, in-check po na sa guys. Friend, Legal Cebu. Salamat, ma'am. Sa imong pa-birthday ni ma'am. Kaya busy pa sa Hindi Legal na Cebu. kuha na di. Hindi ka na ilaga mo. Merinda demi kon guys. Siopaw nga. Ilaga. Pwede lagi. Delivered lang niya. Wala ka di butang igahang kuan. Na, di butang? Namitir na't malimang naong. Diyan ilaga. Uy, kamu magabaan, di mo gianak. Pwede do ka tao. Do ka eh. Jokra. Ja guys, jokra ba ito among giingan nga ilaga gusto na among gikaon nga. Sige dani yung saringan ni Tire, barok. Siopaw, jokra to ha, basta gibasa pud mi dani. Gazagaran ning amo. Gazagaran ni na baday siopaw palamanan og kanang ilaga te bagazid mapreso sa ta. Jokra ni guys ha. Thank you, Day. Tang. Sige ka, Day. Miss Go. Basa sa Day, basa sa Day. Malinggo. Nawa ang signal. Na, awa na. Diyan sila na. Mosimo. Ha? Mosimo. Pilihan ka pa ka? Ay, anjud na. Kini good. Ganahan siya kung sanay na mong gisiwan na mo ko. Pink. Nanda LBC niya. Na, binuang may muha na, uy. Hindi mo mong LBC ng Malaysia ka? Ha? Na, ato good mo drop sa kuan sa hagna, pero mag door to door ka na, good mo drop good sila din hina mo si mo. Iya yang gidor. Kaya sa may liunan t-shirt yapon. T-shirt siya, pero nakoy problema na. Naman. Ganahan kay ko, pero tamawa. Kuto naman na, Day. Kuto naman na. Anak ko, hait. Pinabaik? Dili, kanang May pilon. Pilon. Kanang pilon ko no. Kuto naman na, Day. Ako lang kuto na, Day. Ha? Kanang hait pa. Asa may ita? Kani good, kanang giprint. Kanang bao hait kayo. Panelis mo, panelis. Na makabra. Mansuto na. Pandod. Kumo kayo ang sanina, problema kay kini. Sa para good. Ha? Ay, nice day. Sakto ra dyan, Day. Napalilo eh. Wa. Sakto mo bitaw ni na. Asa mang sinaw wala man lagi diya. Dili nga sinaw to kayo. Okay. Likod to, likod. Okay to lang dito sa no. Tapos na do. Inipod. You know, kuwi. Ay, nga naman tong ka, uy. Nakininay. Na. Kita na. Ha? Naamulog mo sa kagamay. Lagi mo react lagi kita kung panit na inuupo na. Buhay. Okay, okay. Bumitaw ka. Hoy, kilay lang kung dinal. Di mahilag original kay patangtangan. Imigihait gani sa mata ni. Nalagi na kay baras, babo, Day. Ana, okay pa niya ni murag ni liko din ko eh. Sus, ginawa ni mo. Oy, bigyan ka makakuan ako nakibaw gyud ka na ako sa una pa ingani gyud ko kana mga lace ana sa sigaya. Mo anas daya ako. Ngano man na mingo. Nay, ngani man anas daya. Di ato na butang tissue diha sa lace para dili ko butangan gyud ang tissue lagi ang lace lagi. Kaya mga kapakapa diha sus ito nang butangan tissue yung butangan og kanang panapton para kuno di ko mahait. Bawa bitaw ka kung akong uniform sa San Carlos ang taas kay perting haitan, mag-t-shirt ko sa sud, bahala ng init.
Nindot biya untak pero Sige ay. nindot ano? Dito yun. Hindi pwede rin ito ang pangon, no? Saan ba din ang anaon lang? Check ko ah. Asa mas kuko na? Siya akong tawgon. Anong dito? May bakay. Tawgon ako siya. Tawgon ako. Salamat kang Mamalin. Kang Miss Go. Sa ijang kuanin arang lipaza. Kaso lang magliwas siya sa kanang nabito print nga nay kuan ay pilon. Kahaitan siya. Wala ko rin. Ha? Gano'n ka mata ba? Ingo magkagnaunsa ko. Wala. Kaya Ikilig ko. gawag mata. Na, hinatag ni Miss Go. Problema, hait, Dito niyang kulon. nindot ang problema, hait din hina. Buti na ba na? Yung kod. Tapos Ako raning patahian siguro din ni anak para tabon lang ba no? Kutkuto na. Ay kutkuton. Sa may mong tabo ng ilan na tanaw ng itabo. Dili ba ang sudra, tabunan, Pwede ra. anatahian. Na ibra ni mo din na kuan. Lagi. Buot trabaho ka. Amura to ko. Sige, bye. Sige. Mm.